Yeah, good things. Thank God because have people help me here. Kuya, dengan Mga bata rin ko na wala sa dre. si Tama nagbuklubi ito. Wala nagbuklubi. didto naman namo nasugati sa duol sa mua. Unya pagkusog sa uwan diri naman mi. Mao pagkusog sa uwan grabe pagkusog di wa nagiungot yun mi. Hinay ra man gud to. Taligsik ra man. Diri ra jud ning kalit og kusog na paduong na miskuan. Iyo na pa yung ko kataw na under na ba. Lagi. Wa gid. Among bitang pateksan sa manong amo are. Butlag kag na kadawat ba sa tiks. Ito eh. Hanapod uwan. Napugon ko. Hindi pa ano. Grabe lagi. Upin lagi tan bre basta daro upin ro. Upin ka to. Gadina ra na yung ang usar pag ka dito ra pikasa joy magsigtuyok ang ligid. Lawom na lang. Dito man ni nasa babaw nya kay na slide man. Wa makasaka kay wa na open ang four wheel drive diri paskuan. Nya murag di man na maabli ng four wheel eh. Giling lugos. Wala siya dol. Ha? Uy dol. Naaman. Kasuwal lagi na open lagi na eh. Mura ga slide ta. Kita sa kundungan. Sira do wala ko na mirad rin. Gitiksan lagi namin nanay lagi. Pare on. Ambot lang nakadawat baka sa message. Oh, signal. Lapok lagi na ako. Oy ayon taon. Nabasa na ay. Nabidyo ka? Nag-text na? Ha? Saan na? Kat balik-balik? Yeah, somebody's helping us. Ano titaw dito ganun? Bata maguto anak ni tupi. Hoy, hoy, may matumbad. Ay, ay matuwad. Ani, just careful. Balik. O kuwang pagamay, kay mo slide naman sa nagbalik. Are you okay? Yeah, I'm okay. I just need to get footing. Wow. Sharp rocks. Wait. Oops. Thank God. Bro. More. A little bit. Right down. Yeah, a little bit. A little bit. Oh my God, that shit. Oh. Good. I'm gonna start backward daw. Unya na pa. Na. Yeah, maybe we can. Ouch, ouch. Oh, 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 oh. Whew. Yeah, I have my new shoes. A hand here. She is. Maybe we can drive going there. Oo, bitaw. Oh, okay. I'll back up and then go in there. Yeah. Yeah. At tura mo dito sa mukaw lakaw sa to pag una sa unahan kaw. Ana ra mo sagbot agi. To dito sagbot agi ayo nagnaog sa sagbot ra mo agi dito. Kay patuyokon bare. Lakaw. Mao bitaw na inggo ayo kuyog. Sige na to dito.
Okay, mo atras pa. Saan mo? Uping lubong di area upi. Nag... Kamu rin mag-akian ipong truck. Ya, lagi saya tu bro. Okey. Kay murag di ito nung pero kusuga din na ka nang nailog sungon silang tupi ba piti kusuga lagi kayo hangtod nga pag arbor diri dapat babaha na ay kun na may lang tao di mo Hindi makatiglog sa bulit-bulit ng ugat to. mao gani lagi pud ay slide nya wa ra pa ma-open ambot lang 4-wheel drive ani ay nga di man ma-open na. There, honey. Han.